kami sa matag usa o Lord nga ipatigbabaw kanamo ang balang Espiritu Santo Ginoo. Ug ang tanan Ginoo kini mutisok sa mga hunang kasing-kasing o Lord. Ilayo kami sa tanang kagul-anan, kalisdanan ug kapaitan Ginoo. Ipatigbabaw ang gugma nining higayuna o Lord karong hapuna Ginoo. Dalaygon ka Ginoo antos wala katapusan Ginoo pasayloa kami sa tanan namong kasaypanan ug kasalanan Ginoo. Kining tanan matuman pinagi sa mong bala ang pangalan in Holy Jesus Christ name namong Ginoo. Amen. Amen. Okay, daghang salamat Igsoong John Lloyd no sa imong opening prayer. So mo dito na ta sa tuang rules and regulations. So kini silang nagbuhat ani ha. So rule number 1, ang proposition nila is tag 10 minutes. So muhatag og 10 minutes na affirmative stand and negative stand ang atoang mga speakers. Then 10 minutes ang ilang cross examination. Then opposition tag 10 minutes usab no. So sa rebuttal time nila ang atong instead of 5 minutes nasabutan na mo nga 7 minutes na lang ug ang cross examination 7 minutes gyapon. Sa rebuttal muna hatag ang atong affirmative, then next ang atong negative no. Then adunay po'y counter cross interpolation, so tinguna niya po negative. Ang una ang negative sa paghatag og cross sa affirmative. So tanang version sa Biblia pagadawaton og ang tanang referensya og makagamit og dili bawal makagamit og kaugalingong libro subot pasabot kung kaning atong igsoon nga sa Seventh-day Adventist bawal ang mga self-serving na mga libro, ilahang libro ilang gamiton pagpamatuod sa ilaha. Likewise ang ato pong igsoon nga CFD kung mogamit siya og librong Katoliko pagpamatuod nga pagbarog dili po da pwede. Naatay cross examine naatay categorical question must be answered categorical. So tag 1 minute ang ilang explanation mga brother. Muhatag ko ang pangutana is cross categorical question. Tubagon una o categorical no, then bago muhatag og 1 minute. Tapos ang ilahang objection is unlimited ta sa objection pero i-explain ang objection within 20 seconds lang, dili na nato patason pa. So dili na to kalimtan nga mutahod sa moderator, buto sa bot, kung lingon ang moderator na objection, kinahanglan ang both side muhilom ta, no? Yang yun lang ako ang mga audience nga dili lang pod mo apil-apil, paminaw lang, no? So dili na to kalimtan na religious activity ning subusa pagbabaw na to ang ato ang pagka Kristohano niini. So andam na ka bro John Lloyd? Andam na ka bro Jimar? Jimar, bro Jerlin? Okay, andar naman. So, bago ang tanan, ako sa hangyoon nga magpaila-ila, no? Kaya naka-live man ta, naman po tayo mga live audience. So, 1 minute break, pagpapaila-ila, tapos isulti po dun sa imong barugan. Ako din si John Lloyd Ganados, taga Purukdos, Katagman, taga diri sa Samal Island. Nya usa ko sa Seventh-day Adventist, usa ka evangelist sa Seventh-day Adventist sa Samal District. O ako pamatud-an nga kini mong conversation nga usba ang Seventh-day Adventist General Conference sa sa pagbantay sa adlaw ipapaulay nga mao ang Sabado. Pamatud-an ako sumala sa Biblia ug referensya. Okay, so bro Jarlen, palihog ko. Maayong hapon kanatong tanan mga higalag igsuon ko ni Kristo. Mo nang ako ipayla ang akong kagalingon diha kaninyo. Ako dai si Bro Giarlem nga usa ka miyembro sa Catholic Faith Defenders diri sa Isla Samal. Ug usa-usab kang gitawag na to og religious dialogue in charge. Di nga na-assign ko ug mo nang akong posisyon nga akong gigunitan. Mo na nga diin sa tawag ani mga kailan ako diha si Bro Stalwart. Tawag ani sila Bro Jumil Baluria. Uban pa sila Bro Eugene, uban pa nga mga CFD na diin nga ako silang gikuan karon ni taknaa sa tawag ani nga kahaponon. Mo na nga mga ilalang igsuon, mo na nga ako ipayla ako na si Bro Jerlem o ako ibalik diha kanimo moderator. Okay, so proceed na ta. So Brother John Lloyd, naa kay 10 minutes sa oras nga napulo ka minuto. So kung mutingog ka, kay andam naman ka, kung mutingog ka, mudagan ang imuhang 10 minutes. Go ahead. Maayong hapon sa tanan. So akong pamatud-an mga igsuon nga matod pa sa amoang tema, i-prove nako nga Seventh-day Adventist General Conference
apil sa pagbantay sa adlaw ng ipapahulay. Sumala sa Biblia og referensya. So kini mga igsoon diri ta sa Seventh Day Adventist. Kini Seventh Day Adventist mga igsoon kaning General Conference dili gyud siya mabasa sa Biblia. Mao nga ako ang pamatud-an. Pamatud-an ako pinaagi sa Biblia og referensya. Kini among pangalan mga igsoon nga Seventh Day Adventist, kining Seventh Day Adventist General Conference na ami gitawag nga trademark committee nga mao nga kung kinsay musupak ni ana nga mo ang kinsay magsundog-sundog sa mong pangalan nga Seventh Day Adventist pwede na mong kasuhan sa General Conference nga mo na kami nami trademark committee. Sariling trademark committee na mo parehas gud ng mga nisli mga igsoon. So mo na mga igsoon nga nag-example niya si naka-live ta sa Purok example niya Kabaturan. si John Marek Sa kaniya TCL to ba? nga Naka-live to sa sundog ang Purok Seventh Day Kabaturan. Adventist kung siya sa kapastor karon Tingnan dito ba, giwala naka-live to sa Purok Kabaturan dyan. o karon nga igsoon siya nakasuhan sa General Conference sa Trademark Committee. So mo ni sa amuha pa lang pangalan maigsoon naibalaan na nato nga Seventh Day Adventist bisan pag ako usa ko ka nagsunod sa adlaw ng pulay kay 7th day. So asa nato matud-an ang mismo nga ilang libro diri sa Convert Catechism Catholic Church. So dara giingon diri nga which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea 336 AD transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Mr. Moderator. Okay, objection, go ahead. Mr. Moderator, wa mi magtimag Domingo dre. Ang among mismo tema Sabado. So kinahanglan nga ang akong kaatbang musubay sa tema Mr. Moderator para tawag ang hindi ta magkasilaan pag hindi ta magkasaad. Okay, objection granted. Focus na sa tema, Brother John Lloyd. 7 minutes and 55 seconds. Continue. Dirita sa kanang gitawag nila nga katekismo na nga Binisaya. So ang nagsulat ani usa ka imprimatur, usa ka bishop. No? So akong basahon diri sa page 303. Gihugna sa kapitong adlaw ang pahulay dinhi nagkaulugan labaw kay sa pagundang ug buhat ug paningkamot, labaw kay sa pagpalingkawas sa mga hago. So ikapitong adlaw nga igsoon, diya pa giingon diri sa adlaw nga pulay kapito. O dira, kung padayon og basa. Unsa may gigbugna sa kapitong adlaw, ang kahayahay kapsay kalinaw ug mayong pagkabutang. So mao ni ilang libro mismo nag-ingon mga igsoon nga kapitong adlaw gibugna sa Ginoong kalibutan ug kini natapos og gibalaan. Diya pa isa diri sa Holy Bible. Good News translation nag-ingon diri sa Hebreo chapter 4 verse 9, no? Ang ingon sa chapter 4 verse 9. As it is, however, there still remains for God's people a rest like God's resting on the 7th day. So akong tema mga igsoon, mamatudan ako nga General Conference Seventh Day Adventist nag-apil sa pagbantay sa adlaw ng papahulay. So ang pangalan sa mong sekta mga igsoon, Seventh Day Adventist. So ka nakabalo na taong sa ng Adventist nagahulat sa pagbalik sa Ginoo, no? The second coming of God. Unya na 7th day ikapitong adlaw, diya pa ko isa ka referensya mga igsoon. Ang kaniya kung usa ka referensya mga igsoon, dili na pwede balibaran akong gisulatan ni og kalendar. Kay kalendaryo magindi. Dili ni pwede balibaran mga igsoon kay ang nagsulat ang nagpaila-ila ini mao ang si Santo Papa nga si Gregory. Gregorian calendar atong ginagamit karon, so ang Santo Papa nagbuhat sa kalendaryo nga si Gregory. Karon mamali ba siya sa pag-ihap sa ikapitong adlaw nga mao ang Sabado? Ang unang adlaw Domingo, kaduhang adlaw Lunes, katulong adlaw Martes, katulo Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ikapitong adlaw Sabado maigsoon. Kung saan ang ikapitong adlaw sa English, 7th day. Ang gidala namo sa General Conference, ang among tema General Conference 7th Day Adventist. Wala nag-ingon dito nga 6th Day Adventist.
So mga igsoon, diha pa usa ka referensya nato diri. Ang Sabbath day, unsa nang Sabbath day diri sa Seventh Day Adventist gyapon. No? Ang Sabbath day diri sa Merriam-Webster nato mga igsoon, ang definition sa Sabbath day, unsa nang Sabbath day? The seventh day of the week, observed from Friday evening to Saturday evening, as a day of praise and worship Jews and Christians. Seventh Day Adventist sa say nalitok mga igsoon. So mao na nga ang among tema nga pamatud-an i-prove kuno daw nako nga ang General Conference Seventh Day Adventist apil sa nagabantay. Apil kayo. Kay ganang hulugan nga conference mga igsoon, usa na siya ka meeting. General unsa ka tibuok. So mga igsoon, kamo na nagulat ko sa iyang kuan mga igsoon. 4 minutes. So Seventh Day Adventist 4 minutes. So 70 Adventist ang General Conference kay among pangalan sa timang ayang gihatag ug ako ang giuyunan. O kini mga igsoon nagdefinite ni sa amuang pangalan nga mao ang 70 Adventist. So bisa kinsa nga General Conference diya nga gidala namo nga pangalan 70 Adventist apil sa nagatuma sa adlaw ng papaulay. O mao lang siguro to. Dapat makay 4 minutes. Ha? O napa nindot kayo. Abi ko bula na. Hindi ko 4 minutes. 303. No? Diri gyapon silahang katekismo nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino. So, imprimator mga igsoon, diya, Archbishop of Cebu, Jose Palma. So, mo ni ang imprimator. So, nag-ingon, usay giingon diri mga igsoon, akong basahon. Dili sa 303, page 303, sa paragraph 905. Ang unang katarungan nga gihatag sa katulong sugo di ay mao nga ang Dios mipahulay sa kapitong adlaw. Ang Dios asa ning pahulay sa ikapitong adlaw. English, 7th day. Di ba? Ingon po na sa Katolik, CCC nila. Ining pahulaya dili paghunong sa mugna. Oh my, Sa nasidutan paghunong nga sa ayaw Dios ni. o buhat, gimugna niyang bag-ong butang nga wala kaniadto ang pahulay. Ining pahulay dili una-una human sa hunda, kundi daan nga klaraw isip. Kinahalang nun nga panapos. Sama nga ang langit ug yuta gimugna sa unong kaadlaw, ang pahulay minuha. Gimugna sa kapitong adlaw. 70 na sad mga igsoon. Ang pahulay dinhi kahulugan labaw kay pag-undang ug buhat o paningkamot labaw kay sa pagkalingkawas sa mga kahago. Last 2 minutes. Pag-ugnat, Last 2 minutes. no? Pag-ugnat o si bisan unsang kalihukan. Unsa may gimugna sa ikapitong adlaw, ang kahayahay, ang kahapsay, kalinaw ug maayong pagkabutang. No? Munang Sabbath day mga igsoon. Ang nag-ingon na ang mipahulay ang Ginoo sa ikapitong adlaw, ilahang katekismo sa Katoliko. So dili Domingo. So asa ang 70 Adventist? Ang Sabado. Karon kay kulang matong tema kay ang Sabado na muna edge ako basahon diri ang adlaw ng papahulay. Diri sa Mateo. Ang akong gigamit nga Bible mga igsoon ang Bagong Testamento, no? Ang Bagong Testamento nga giingon diri sa Mateo 28 kapitulo Mateo 28 bersikulo 1 ngadto sa 2 ang giingon diri mga igsoon. Sana tapos na ang gabi sa Sabado. Sana tapos na ang gabi sa Sabado kung nagbanag-banag na ang unang adlaw sa semana, si Maria Magdalena o ang laing mga pareya nangadto ang pagtanaw sa lubnganan. Diri pa isa. Diri sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 kung say gingon diri mga igsoon, miadto siya sa Nazaret og lungsod nga iyang gidak-an og sumala sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinaguga sa adlaw nga Sabado. Og mitindog siya aron sa pagbasa. So napsumpay nako ang adlawng Sabado maong adlaw ng papahulay. Sumala sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 mga igsoon. Og daghan pa kayo nga papatud-an nako nga ang adlaw ng papahulay mao ang Sabado. So diri sa Marcos 15:42 ang giingon diri mga igsoon.
15:42. Og nahapon na og sanglit adlaw man kadto nga ik-aandam kon bispera sa Sabado. Og salamat kay mga kaigsunan. Okay, so og diha natapos ang ato ang 10 minutes nga gihatag sa atong igsuon nga si Brother John Lloyd. So bago ang tanan, ato sang itimbaya, no? So naa natay 19 ka live viewers ato ang Facebook page nga live data sa Purok Kamatuoran Facebook page nga naka-share na pud ni sa uban natong mga Facebook group, no, sa mga nagkuhan. So katong wala pa naka-share, palihog og share, like, no, og comment kay kanang mao pay pagsugod namo. Tapos kini siya pag human ani ato ning i-upload sa Purok Kamatuoran YouTube channel. Pamatud-an nimo nga ang Seventh Day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Sa tawag kaning isa kong mangutana, base sa imong libro sa gitawag natong Sabbath School issue ni adtong 2017 P3, mga Adventista kita kung nagbarog kita sa prinsipyo sa sola escritura o sumala sa kasulatan lamang. So nagbase mo sa tawag aning Biblia lamang ang basihanan o Bible alone. Pinasikad ba sa tawag aning Bible alone nga litra po litra sa nakasulat mo inyong prinsipyo? May mabasa ka ba sa mga sitas nga imong ipaggamit karon nga ang Seventh Day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlaw ipauling nga matod mo sa Sabado? Tupag kung categorical mas ilan Tubag na ko. So ang atong tema igsuon, no, nga nawala. i-prove nako nga ang 70th Adventist General Conference apil sa nagabantay sa adlaw ipapahulay nga mao ang Sabado. I-prove nako. Mao ganing nangutana ka nga i-prove nako kay walay mabasa nga General Conference diya sa Biblia. Okay, objection, go ahead. Mr. Moderator, ang ako pangutana na aba o wala, ang ako pangutana sa tawag aning inyong prinsipyo nga kamong mga Adventista, ang inyong prinsipyo Biblia lamang ang basihan kinahanglan mabasa sa Biblia. Ang ako pangutana kay sa basihan na naman di Biblia referensya, may mabasa ka ba sa Biblia nga litra po litra sigon sa inyong prinsipyo nga ang Seventh Day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlaw ipauling nga matod mo sa Sabado? Tubaga kategorikal, naa wala. Bro, natay kategorikal, naa ba o wala? So kung naa, konsulti kag naa, kung wala, wala. Naa na lang kay 40 seconds sa imong pag-explain. Walay mabasa sa Biblia nga ang Okay. General Conference pero categorical ni. Pero mao ganing atong gitapikan karon ang tema nato nga pamatud-an. Ikaw mismo darang screenshot nato diri sa atong panagisgutan nga puspon ko i-prove nimo ang SDA General Conference, i-prove imong gingon. Wala gingon mo diri nga basa sa Biblia mismo ang General Conference 70th Adventist among gingon i-prove nako sumala sa Biblia og referensya. Gibasa na og ganina sa Biblia og referensya. Napamatud-an ako ang 70th Adventist among gidala mismo na ilhan ni midaan nga nagatuman mi sa adlaw ipauling. Ako usaw ka General Conference. Mao kong tubag. Okay, next question. Kay giang ko naman nimo nga wala sa Biblia, litra po litra giang ko na nimo nga ang Seventh Day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlaw ipauling nga matod nimo sa Sabado nga matod ko sabi mo walay mabasa sa Biblia. Ang question ako mao, dis man nimo gibase ang imong tema nga imong gipribahan kuno nga ang Seventh Day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlaw ipauling nga matod nimo sa Sabado ug matod para usab nimo wala sa Biblia. Wa ako mangutana sa Biblia kay giang ko naman nimo nga wala sa Biblia tubag. Asa ko nagagikan. Asa ka nagbase? Wa ko mangutana sa Biblia kay giang Diri ko nagbase o dara o. Objection, Mr. Okay, Moderator. objection, go ahead. Ang ako pangutana, Referensya? wa ko mangutana og Biblia. Ha? Wa ko mangutana og Biblia. Kay giang ko naman nimo nga wa sa Biblia nga ang Seventh Day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlaw ipauling nga matod nimo sa Sabado. Ang question ako mao, kay wala man ka Nako sa Biblia og referensya. Nganong moingon mo siya nga Biblia lang. Okay, moderator's time. Okay, ang iyang pangutana, bro, ang iyang pangutana, nangayo lang siyang opinion nimo asa sa kay dili man mabasa sa Biblia. So nag-expect siya referensya karon, okay? So kung wala kay mahatag na referensya, musulti lang. Of exchange of opinions and discussion. A meeting of committees of two branches of legislature to adjust difference concerning laws in process of adoption. Dili man na payag ang General Conference, dili man na tao. Ang General Conference unsa na siya kamuna, usa ka tao ay usa ka meeting. Na ang tanan gipasabot diha dili kay ingon nga ang kanang General Conference usa na siya ka payag, usa na siya ka motor, nga apil usa na siya ka tao. Ang apelyido niya Ganados nga General Conference dili. Ang tanan na nga nagatuman sa meeting sa General Conference kay nami gitawag nga local conference, napoy dili local conference. So mao na Okay.
Okay, moderator's time. Bro, ang iyang gibasihan, kanang iyang gigunitan na kanang unsa na Merriam-Webster. Webster Intermediate Dictionary. Merriam-Webster. Okay, moto ang iyang tubag. Okay. Ano ko sa Mr. Okay, continue. Imong gigamit kay giangitar nimo giangitar naman nimo ron nga wala gyud sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlaw kulay nga matud nimo Sabado. Biskang tuod sa iyong prinsipyo, ang inyong basihanan Biblia lamang ang basihanan. Ang ako pangutanan nagbase kag referensya unsa may prinsipyo ninyo mogamit mo referensya o Biblia lamang ang inyong basihanan. Tubag Okay lagi niyong pangutana, pero ang atong topic, ang atong tema karon, objection Mr. Okay, Ang moderator. ipurot. Okay, objection. Go ahead. Ako pangutana Mr. Moderator kay ko naman niya nga wala sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlaw kulay nga matud niya Sabado. Kay wala man ka sa Biblia ug ibase ka sa referensya unsa may prinsipyo ninyo mga Adventista, Bible alone or references only? Okay, moderator's time. Moderator's time. Okay, so unsa ang inyong prinsipyo, no? So opinion gyapon So bro, dili ni categorical ato paminawon yan tubag. Go ahead brother. Unsa amo ang ano to? Prinsipyo. Prinsipyo. Unsa inyong Abi ko, prinsipyo sa dili unsa inyong prinsipyo sa magbarok? Sa ilahang mismong stand sa pagka-Adventista. Ang atong topic, ang atong wala ko nag-out of topic ha. Lagi. Sure jud kang wala ko nag-out of topic. Isa may nag-out of Okay, topic. moderator's time bro. Moderator's time bro ha. Okay, so dili man ni categorical, so tubag opinion nimo. Wala man tay problema na. Okay, dili ka pugsot. Ang iyalang gusto mahibalan nga unsay inyong prinsipyo karon kay dili man nimo mahatag sa Biblia nga sa referensya ang inyong topic. So unsay inyong prinsipyo karon. So opinion nimo bro, unsay mo kuha 1 minute, go ahead. Ang prinsipyo namo Biblia. Biblia. O kana lang. Okay, next question. Kaya matod mo Biblia ang inyong basihanan unya kay ambitar nimo nga ang Seventh-day Adventist General Conference way mabasa literal politis Biblia nga apil sa pagbantay sa adlaw kulay nga maong Sabado. Unya gigamit nimo ang tawag ng Webster Dictionary aron kuno nga imong gigamit aron pagtawag aning pagpalig-on sa imong tema. May mabasa ka ba litra po litra sa tawag aning diksyonaryo nga imong gibasa nga ang Seventh-day Adventist Church General Conference apil sa pagbantay sa adlaw igpapahulay tubag. Okay. Nakawala. Ang Biblia gitubag naman tika ganina nga general conference dili mabasa sa Biblia. Mao gani Mr. akong Moderator, tema. objection, I-prove. Mr. Moderator. Okay, kadali lang. Siguro. Ang iyang objection bro, dili sa Biblia, dili sa referensya nga gigamit sa minister. Apil ba daw mabasa ba diri ang imuhang tema? Okay, mabasa ba diri nga ang Seventh-day Adventist Church General Conference apil sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. So, diri na siya nigukod sa imong referensya nga gigamit. Nakay 45 seconds bro. 25 seconds, go ahead. We are 70 Adventist. Sa pangalan pa lang namudaan, nanami sa 70 Adventist. Kung sa may purpose anong ay sa tubag sa Objection, Mr. Moderator. Ang ako pangutana sa Webster Dictionary nga iyang ibasa. Categorical. Kategorikal. Naabay mabasa sa pangkatibuk-an nimo nga tema nga imong gipamatud-an nga imong gikutlo sa Webster Dictionary. Naabay mabasa ang pangkatibuk-an nimo nga tema. Categorical Sa mga question, libro nga Webster Dictionary nga imong ibasa. Wala. Putol-putol. Okay, pero putol-putol. Okay, continue bro. Continue. Buto sa putol-putol. Ay nag-comment. Okay, continue. Okay. Sunod ako Okay, pangutana. explain to siya. Sige, explain. Sige, explain. Go Ang ahead. general dire. Oh. Di na sugod kay putol-putol man. Dili ka sa general. Kay dili man mo masabtan ang general conference nga wala gyud mabasa sa Biblia nga general conference kay usa na siya ka meeting, no? So diri sa general conference, general. General. Or relating to the whole, no? Or relating to the whole. Not local or partial. A general election take as a whole. Relating to our covering all instances or all members of a class. Okay, time. General. Next question. Ang ako pangutana sunod mo ni. Pila na question bro? Papansin pa lang 4 minutes pa. Ang sunod na kong pangutana mauni. Sunod na kong pangutana. Kay wala man ka sa Biblia nga ang 70 Adventist ka sa Biblia sa lang gibasa nga matulog mo basa pero tawag ani putol but sa dilik dito. Ang ako pangutana mauni. Ang ako pangutana ha. Karon ang ako pangutana simula kayo. Sa tawag aning Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 nga mao mo gini ang inyong basihanan sa tinuod lang nga diin nga hinuman ang adlaw igpapahulay.
nga matud pa nimo Sabado. Ang ako pangutana sumala sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 2. Kinsay gitagaan ini mong sugo katong naulipon sa Ehipto nga walay ng mga Israelita o ang mga Seventh Adventist nga dili Israelita nga wa maulipon sa Ehipto. Tubag. Akong basahon na Exodus kapitulo 20 bersikulo 2. Ka-record. 20 bersikulo 2. Ang giingon diri, ako ang Ginoo, ang inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo ni ulipon. Asa mang 70 Adventist ana? Exodus 20 bersikulo 2. Karon, sunod ako pangutana mo Okay, ni moderator's time. Pagsulti lang o maundang nakagubag para okay, 3 minutes and 25 seconds. Continue po. Mr. Moderator, ako pangutana mao ni kay ako pangutana sumala sa tawag ani nga Exodo kapitulo 20 bersikulo 2. Kinsa man ang itagaag sugo sa pagbantay sa adlaw ipapahulay nga ilang gipahulayan ug ilang gibalaan ang mga Israelita nga dili mga Seventh Adventist o ang tawag ani nga mga Seventh Adventist nga dili mga Israelita. Pagpili sa duha ka question sa usa lamang katubag. Asa daw ato bro. Napili ko. So ako sa nang basahon kay out of topic manggod. Mr. Moderator, di ako pa. Kining Exodus 20 bersikulo 2 ayan ang ingon diri ang Ginoo. Ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo na ulipon niya ingon kinsay gihatagan di ang sugo. Ulipon man ka man sa wala may gihatagag sugo di ang pulong. Okay, objection. Go ahead. Ako pangutana sumala ha atong basahon ha para makasabot jud ka. Imong sumala sa Exodo kapitulo 20 mo kung dili niyo paboritong gamiton. Ha? Ako pangutana sumala sa tawag aning Exodo kapitulo 20 bersikulo 2 naging re ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipo katong na gitagaa katong naulipo sa Ehipto. Ang pangutana kinsa man ang naulipo sa Ehipto gitagag sugo sa pagbantay sa adlaw ulay ang mga Israelita nga dili mga Seventh Adventist o ang mga Seventh Adventist nga dili Israelita. Pagpili sa duha ka question sa lamang katubag. Usaw na ako pagtubag nga imong pangutana mali. Ingon ka nga gihatagan asa may pulong gihatagan diya sa Exodus 20 bersikulo 2. Okay, moderator's time. Kana objection na o tubag. Tubaga lang Mr. Objection ako na kay para maklaro kay para madali. Okay, okay, sige. Kay diri sa Exodus 20 mo Mr. Moderator, bersikulo 2. Wala giingon di ang gitagag sugo. Ang giingon akong basahon ang ingon diya sa Exodus 20 bersikulo 2 sa ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo ulipon. Asa bang pulong na gihatagan kamo sa sugo? Okay, moderator's time. So bro, paki-reconstruct mo ang kwento. I-grant ako iyahang objection. Sige, para Okay, makasabot. reconstruct mo ang pangutana mo. Pangutana. 2 minutes and 31 seconds. Go Ako ahead. pangutana mo ni para makasabot ka. Kay sumala sa Biblia diin nga ang tawag ani Ginoo naghatag tawag alit balaod may tungod sa pagkamo sa adlaw ulay sa panahon ni anang ni Christ. Ang ako pangutana sumala sa Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 15 kinsa man ang gitagaan yan ang mong sugo sa pagbantay sa adlaw ulay nga matud nimo sa balo ang mga Israelita nga dili mga Seventh Adventist ang tawag kay mga Seventh Adventist nga dili Israelita pagpili sa duha ka question sa usa lamang katubag. Pwede ko mag-repeat sa kwarta. Time pause. Mag-repeat sa verse. Deuteronomio 5:15. 5:15. Akong basahon sa bago ko tubag si Luigi matong pagi. Okay, time pause. So, hindi bumasa na ka 15. Ay 15. Kung mabasa na ka, budagan imong oras. Basa na ko. Okay, go ahead. Pinumdumin ninyo ang mga ulipon, usab kamo dito sa Ehipto ug gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Pinagi sa iyang dakong gahom busa gisugo kamo di sa Ginoo nga inyong Dios nga pagtamod sa adlaw ipapahulay. Amen. Karon, isa. Patayon, suba. Oh. Ang ako tubag diha nga apil jud mi. Kaya ang pangalan pa lang namo nga 70 Adventist. Asab dili man mi 60 Adventist. 70 Adventist mi nga nagasimba mi sa ikapitong adlaw dili sa ikaunom nga adlaw. Ang adlaw nga ipapahulay ikapitong adlaw mo na tubag. Mr. Moderator. Okay, go ahead. Ako pangutana Mr. Moderator. Objection na, bro? Objection. Sige. Ang akong pangutana mauni tubagalan sa duha ka question sa usa lamang katubag. Ang ako pangutana kinsay gitagaan ni ining maong sugo pagpili sa duha. Wa ko mangutana sa Ay, dili ba? Wa ko mangutana sa uban nimong mga tubag kay ang ako pangutana mauni kinsay gitagaan sa sugo sa pagtamo sa adlaw ipahulay sumala sa Deuteronomio 5:15 ang mga Israelita nga naulipon sa Ehipto kaniadto o ang mga Seventh Adventist nga wala maulipon sa tawag aning Israelita nga wala pa kaniadto. Pagpili sa duha ka question sa usa lamang katubag. Ang tubag mo ganun na STA, tama? 70 Adventist. 70 Adventist. 70 Lagi, STA, lagi. Okay, ang tubag. Okay, ang tubag niya bro, 70 Adventist. Dili Israelita, tama ha? Okay, sa una ko ka isa. Kaya pa siya nabilin.
napakay nabilin nga 27 seconds objection man siya sa Pwede ka mo counter objection. pwede. Mo counter objection ko kay siya balik-balik siyang pangutana. Karon nasikog balik-balik sa tubag na maura man ang tubag na tubag naman. Okay. Iuyunan ganini kuan Okay. ganina. Mo natong iklaro karon go no. So ingon man ka SDA. 70 Adventist lagi SDA. So napakay time, oras ng tubag. Iwasa og tubag napakay another 30 seconds. Wa pa man mahurot yung 1 minute. Okay. Ang- SDA man ang iyang categorical bro ha. Sige bro. Mutubag ko diri sa kaning giingon niya sa Deuteronomio 5 versikulo 15 inumdumi ninyo ang mga ulipon usab kamo dito sa Ehipto ug gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinaagi sa iyang dakong gahom usa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlaw nga igpapahulay o kami nag-apil mi sa pagtamod sa adlaw nga igpapahulay kay kaliwat ni Okay, Israel time. di may kaliwat sa Time. Next question. Bro, wala naman tayo oras. Last question na na. Last question. Karon ang ako pangutana kay mato pa nimo apil ang Seventh-day Adventist ang gitagaan niya namong sugo sa pagbantay sa adlaw pulay sa panahon nga naa sa Deuteronomio 5:15. Ang ako pangutana kanus-a man mo bibutho nining kalibutan pagpili sa duha ka question sa usa lamang ka tubag 1863 AD o sa tawa kaning panahon pa sa before Christ pagpili sa duha ka question sa usa lamang ka tubag. ang 70th Adventist 1863 No. 1 minute. na-organize. 1 minute. Sige, 1 minute. Oh. Karon moingon ko si Muha nga na-organize mi kaniadto mo kung panahon na ang tanang tao ang adlaw nga papahulay Sabado. So 538 AD para namugna ang adlaw Domingo nga simbahon. Karon mga igsoon ay sa mo tubag sa ko ha. Tubag sa ko. Ang ingon ni sa Genesis 32 bersikulo 28. Oh, Genesis 32:28. Ang tao miingon dili na Hakob ang imong ngalan kun dili Israel kay nakidumog ka sa Dios sa imong sa og sa mga tao og midaog ka. Ang pangutana dito Israel ang imong gikalibugan ug apil ba mi sa taga Israel. Kaliwat ko ni Hakob kitang tanan asa man nagakaliwat di man ta kaliwat sa alien kaliwat ta sa Israel kay kaniadto panahon na wala pang Pilipinas Israel pa ang kaniadto mga tao asa man ta kaliwat. Mo to kong tubag. Okay, time. So, daghang salamat, Brother G.R. Lim, sa muhang mainit ng mga pakutana. Kasi mo negative time. Ready na Mr. Moderator. Okay, tagaan 10 minutos para sa muhang negatibo nga pagpabaro. Tingog ka, madagan mo oras. Mga higalag igsoon, nabantayan ninyo sa tinuod lang ang akong kaatbang sigon sa iyahang tima nga iyang gipamatud-an. Kung sa iyang gipamatuod nga tima, pamatud-an niya nga ang Seventh-day Adventist General Conference nga apil sa pagbantay sa adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado. Sumala sa Biblia o referensya. Mao nang akong unang pangutana niya kay ang ilang prinsipyo Biblia lamang ang basihanan. Unya ako sa gipangutana pinaagi sa ilang prinsipyo nga Bible may mabasa ka ba litra po litra sigon sa iyong prinsipyo nga ang Seventh-day Adventist General Conference apil sa pagbantay ng adlaw giang po na niya nga way mabasa. So kay wa may mabasa buot ipasabot wala niya na pribahi wala niya na pamatudi ang iyang tima nga iyang gipamatuan kay ang iyang gigamit iyang kawalingong kawalingong opinyon o nga wala gidawat sa kadaghanan. Unya mga higalag isugay wala ang Biblia unya dito sa referensya. Mo bitaw na nga napaabot jud ko sa pila ka mga referensya nga iyang gipanggamit wala gidito litra po litra magpili ko sila litra po litra mao na nga sunod na to ng ilang prinsipyo. Wa gid litra po litra sa mga referensya nga iyang gipanggamit nga ang Seventh-day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlaw ipapulay nga mo Sabado. Gamit-gamit og referensya nga wala mismo giingon sa matag referensya way giingon may tungod sa kadibuk-ang nga tima nga iyang gipamatud-an. Mao na mga higalag igsoon nga wala makamatudi sa akong kaatbang ang iyang tima nga iyang mismo ipamatuod. Unya mga higalag igsuon. Tiang mo na ang iyang gamit nga unang referensya. Convert Catechism of the Catholic Doctrine. Munang sundo na po ni. Kanigamit sa ani. No? Gigamit sa ani. Unya gipakli niya nga giudre which is Sabat di. Unya sa tudig sa Sabat di unya gibasa diri nga si Bang Katoliko nag-transfer. Ang sulingiti ako'y gibalhin. Ang pagkasulingiti mo'y gibalhin. Dili ang iyang pagkaadlaw igpapahulay. Kay naa nay igpapahulay ang gibalhin ang iyang pagkasulingrat ni adtong
336 sa konsilyo sa Laodicea. Naabay nabasa sa ang libro nga yung gibasa nga ang Seventh Adventist apil sa pagbantay sa adlaw ipulay. Wa jamo. Ha? Wa jamo way apil. Way mabasa. Unya, gamit niya ang libro nga CFC paragraph tawag ani nga 905 page 303. Samot nga way mabasa dito nga tawag ani 7 basahon. Page 673. Iyon rin. Seventh-day Adventist, the sect was formally organized in the USA in 1863. And today, it is the largest Adventist denomination with followers in many countries. Kanus ara mo na tukod, kanus ara mo Trisi, ang unang katawhan sa Diyos, mga Israelita. Unya, ang tawag kaning mga Israelita, mao'y unang katawhan sa Diyos. Unya, ang Christian, ikaduhang katawhan sa Diyos. Nga matang mga higalag isuon. Iyang giingon nga tawag ani nga iyang gikuan mismo nga ang adlaw Domingo unang adlaw Domingo 7th day Sabado. Kunya makabasa ka ba nga kinganlan ni anang panahon ug Sabado sa panahon sa tawag aning 7th day sa panahon sa creation? Nakabasa ka ba Sabado sa panahon sa creation? Nga kinganlan nag 7th day nga Sabado? Ni ay kining libro ba libro ang may buong kagsimong kuan ba? Mauna nga mga higalag isuon. Ingon niya nga sa panahon sa creation kanang 70 nga gingon niya ingan lang nagsabado tan-aw na to ang inyong libro kay ambot sabot Sabado sa Spanish Sabado gitawag pero sa tawag aning English Sabbath day. Iyang gikuan mismo 7th day gipahulayan sa Dios dili Domingo. Unya kanang 7th day nga gipahulayan sa Dios mo ni pribang apil mo. Asa mabasa sa panahon ni sa Genesis nga apil ang 7th day Adventist sa pagpahulay na ng panahon aron pagpaparog sa imong timang nga imong gipabatutan. Nga iyang gikuan mismo sa librong Katoliko nga Dios gipahulay sa ikapituwa man tay kuan na. Pero ang among gisupakan nga kamo magapil-apil mo. Nga wala pa mo nining panahon nga sa creation. Kanos ara mo mitungha 1863. Nya naikaubanan ninyo ato sa panahon sa creation. Naikaubanan ninyo mga miyembro sa panahon sa creation. Mandi na pahulay ang Dios sa adlaw ikapito. Kinsa man itong ang ngalan para tawag kanang mutuo ko ni mga napamatutan nimo ang imong timam skang tuod wa mo pamatuti. Unya ingon niya sa Mateo 28:1 samot na pastilang gudulor. Way mabasa dinhi nga ang tawag ani nga mga Seventh Day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlaw ipulay. Ang to na ganiya nga way babasa, uot pasabot wa niyan mapamatuti ang iyang timam mga higalag isuon. Ya gigamit niya ang Lucas 4:16 nga si Kristo ang iyang gibatasan ng adlaw Sabado. Unya kanang sinagoga. Unya kanang sinagoga. Usa man ang sinagoga na wa mo pasabot nga apil mo anak kay wa magtawag si Kristo para ninyo mga Seventh Adventist nga apil mo na ang adlaw. Ha? Unya usa sila as Seventh Day Adventist, we are Protestant Christian maday mo. Una nga di gini mo Judaism, kay kung Judaism pa mo hagbay ra ka gituli. Unya usaon man kay wa magituli sa pagkahudyo buto sa buta pabili hangtod karon pisot. Unya mga higalag isuod. Kanang Lucas 4:16. Sa asa man ang tawag ani nga adlaw? Sa asa man ang adlaw atong basahon? Lucas kapitulo 4 bersikulo 16. Kini nga hubad nga Pinoy version. Sa nagkunre, pumunta si Isus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Diyos. Wa giingon rin nga para sa mga Seventh Day Adventist brad. For your information. Wa gidre nga tawag aning importanteng araw sa mga Seventh Day Adventist kunin nakabutang importanteng araw para sa mga Diyos dili sa mga Seventh Day Adventist. Ha? Mo na ayaw mo pagsunod-sunod ana kay di mo tawag aning mga Hudyo. Dis malas yung libro, kuan mo, Protestant Christian mo. Unya kanos ara mamitungha ang Protestante nga pagtuo. Nagsukad ba siya niadtong unang siglo? Kanos ana tukod ni adtong 1570 pinaagi ni Martin Luther nga inyong amahan mismo nga mga tawag ng amahan tawag ng mga Protestante. Mo na nga di gina magsukad sa unang siglo nga di si Kristo nagbatasan sa adlaw ipahulay nga mong Sabado. Di Hudyo man siya mo nga way pibang maulabot. Okay, daghang salamat Brother J.R. Lim sa imuhang negatibo nga pagpabarog, no? So mupusinta sa tuang next part ang cross interpellation o cross examination
nga ihatag sa tuang affirmative nga gikan sa 70 Adventist, Brother John Lloyd Ganados, o iyan ang gihubo ang iyahang Igang kayo. iganga na siya kay warang nanginit ng maayo. No? So andam na ka mangutana, bro. Amen. Okay, kay andam naman ka mangutana, mudagan ang imong oras kung mutingog ka. Dili sa tagpungutana kay daghan kay pungutana. Di ba? Ingon ka ganina ang 70 Adventist. Ipapili mo kunin mo. Bible ba mi? Bible alone ba mi? O reference ba alone ba mi? Dili ko lain po kay moingon ko paghatag mo sa tema nga moingon ko nga Ano na diretso? o kay moingon ay sa isinta. Lain po kay moingon ko nga bro, Bible alone naman ko works. Dili ko musugutan ang tema nimo kay Bible ra ko taman. Dili gid pwede kay debate man niya imong tema ingon sumala sa referensya og kwan. Dra ko po tana. Ingon ka nga solemnity ra giingon diha sa inyong CCC. Solemnity ra og dili ang Sabado ang gibalhin. Karon asa mabasa nga solemnity lang ang mabasa walay labot Sabado. Adi ang tubag. Imong gigamit ang convert catechism of the Catholic doctrine mo na kami ang may katungod sa pag-uban niini. Pag-ingon na dinhi sa mo Objection, Your Honor. Mr. Objection. Ang atong rules, Mr. Moderator, nga dili siya pwede magamit og libro nila. Ilahan ang libro. Kami ray pwede mo gamit ana. Counter objection, Mr. Moderator. Okay, sige. Counter objection, Mr. Moderator. Mo nang akong kaatbang mismo nagamit aning libro miskan todo ako yung katungod na magamit ani tungod kay iyang gigamit mo na ako siya gisundan. Alangan naman po di pwede sundan ako. Ang ako pangkuan tanang ko. Mo na nga itubag na ko ng imong pangutan ha. Kadali lang ko, kadali lang ha, moderator's time. So, Brad, ang imong gipangutana siya, Brad, bahin man po sa convert catechism. Unsa man na? Libro sa kwan. So, Sige, Mr. Moderator. kadali lang. Okay man tana, Brad, kay naman may rules nga dili, pero of course interpolation man eh. Dili ka mo gamit pag pamatuod. Pero kay nangutana man ka regarding sa libro nila. Yes. So, asam na siya pwede mo tubagan eh. Regarding man sa ilang libro. Okay. So, pwede ba na nga ang pangutana, dala, klaro lang nato si Muha. Okay, si Muha. Kaya ang imong gipuntok nga pangutana is sa libro man. Yan naman mo yung rules nga dili pwede mo gamit o mga libro ninyo. Kung katoliko ka, dili ka pwede mo gamit. O kung SDA ka, dili ka sa mga self-serving. Pero gipangutana man nimo karon ang ilang libro. Uyunan ba nimo nga gamiton kung niya para matubag yung pangutana? Sorry. Uyunan nimo na. Ayunan. Uyunan, okay. Kay uyunan man nimo na ay pagsahod. So, pwede ka mo gamit og libro, bro. Sa kanilang pod ha. Okay, sige. Continue. Ang ako tubag. Ang gingon re atong basahon. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea in AD 336 transferred the solemnity of gibalhin ang pagkabalaan. Ang pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo, ang gibalhin ang pagkabalaan dili ang pagkaadlay ipulay. Kaya nga naman, kay ang tawag ani nga adlaw Sabado para sa mga Hudyo unya sa tawag ani Objection, mga Your Honor. Kristiyanos. Objection. Moderator's time. Iputol niya. Okay. Kaya ang giingon diri og transfer the solemnity from Saturday to Sunday. Wa na gibasa ang Saturday to Sunday, ang Okay. gibasa lang solemnity gituldok din niya. Okay. Pagkadakong pasipala inuwan ang libro. Objection. Kadali, objection. Okay, so ayun na nag-comment. Objection na lang. Okay, padayon lang ka ron. Tubag Bro, pa siya ayaw daw putla, bro. Padayon daw basa. Mr. Moderator, biskang Okay. akong inunay pagbasa, Sige, di kini continue. mo pabor sa iyang mismong pagpamatuod. Ngano? Kaya ang Katoliko ray mo interpret ani lisod boy ka po mo interpret ginuang dakong ginuang nga. Sige, Mao na sige. nga tawagan ning ingon dre kay kami ra may kahuban ani. Mao na nga ang gibalhin dre mao ang iyang pagkasolemnity. Nganong gibalhin kay niadtong panahon na gi-practice na sa Christian. So wala pa ang 336 sa panahon ni Justin Martyr na anapod nga nag-practice sila sa gitawag natong adlaw Domingo. Mao na Objection, nga Your ang panahon na Honor. Okay, gibalhin lang. ang pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Time, Mao na nga time. wa mo sa kay dili Objection. Ang ako po tana wa kasulod yung tubag. Ako po tana asa mabasa nga solemnity lang ang gibalhin ug walay labot ang Saturday. Mao na ako po tana wa gid siya kasulod. Okay. Naabay mabasa nga solemnity lang wala labot na sa Na ang inubanan sa masabot. Na ang inubanan sa masabot. Okay, 1 Dili minute, kaprihan 1 nimo minute. nga inyong tawag 1 minute, ani 1 minute. nga litra-litrahon ang mong libro. Padayon, 1 minute, bro. Ani ang tubag. Pag ingon diri nga transfer the solemnity, buto sa gibalhin ang iyang mismong nga pagkabalaan gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, gibalhin sa ngadto sa Domingo tungod kay kaniadto sa wala pa ang 336 AD, gi-practice na ng adlong Domingo. Mao na nga gibalhin yan ang panahon na kay yan ang panahon na gi-practice sa mga Kristiyanos. Pero kanang tawag aning libro nga imong gigamit, wa yung di na mo pabor sa imong pagpamatuod nga ang Seventh Adventist General Conference apil sa pagbantay ng adlaw. Mao na nga di mapabor, mao na nga sa og gamit mo mga libro, di mo pabor. Mao na nga
tawag kaning wa nimo napamatuti ang imong tima sunod pangutana. Next question. Objection, Your Honor. May objection ka ko eh. Wala lagi kasulod na iyang tubag sa kuha kay akong pangutana siya asa mabasa nga solemnity ra ang gibalin ug walay labot sa bado. Okay, bro, Wa napakay ko kabasa. 30 seconds. Nabasa ako. Napakay 30 seconds. Dili siya satisfy si Montubag, pero nag-next question naman ta, pero nato yung nabilin 30 segundos. 30 segundos na lang. Kaya gibalik mo niya pangutana. Sige, padayon bro, 30 segundos. Okay. Akong tubag Mr. Moderator nangutanag lang unsa man nang transfer the solemnity from Saturday to Sunday. Mauna nga ang gibalhin ang iyang mismong pagkasolemnidad. Gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, pinaagi sa tawag ani Council of Padisia diha gi-declare, pero wa magpasabot nga tawag ani nga diha lang mo'y pagsugod kay nganuman. Kay tawag ani nga sa panahon niya itong 155 PD, sumala sa inyong Biblia, pinaagi sa sulat o statement ni Justin Martyr nga usa sa gitawag Okay, time. Next question. Hindi basa pero next question. So, Moderator, di sa tawagan Moderator's time. Wala no side comment. Continue. Continue the Continue. pangutana. Matod pa nimo ang Hebreo. First century lang. First century ra. First century. Asa mabasa? Tagaay ko og referensya or Bible ba o unsa diha nga sa first century lang na. Ani ang Sa ako pagsusuri na- nangita ka og litra po litra timan ibiyaha nga ang simbahan dili na mo prinsipyo sula eskriptura. Ang aron pagpruiba nga tawag ani nga nasulat ng Hebreo ni atong basahon. Kay ang bag-ong kasabutan ha, bag-ong kasabutan. Nasulat ang bag-ong kasabutan, lakip na ang Hebreo nagsugod ni atong 51 to 52 AD hangtod sa 100 AD. Unya, na po muni anang panahon na? Wa pagjam mo, wa pa muni anang panahon na. Mauna nga sa Hebrewanon 4:9 nga imong gibasa nga gisutan niya ang katawhan sa Dios. Mo na nga digid mga Seventh Adventist kay wala pa muni anang panahon na. Mo na ayaw mo pag-angkon-angkon nga wa mo ilabot. Objection, Your Honor. Okay, objection ko eh. Kay nangingon mo sa ganina og naglitok siya og first century lang ang Hebreo na mugna. Ako siya ang gipangitaan og referensya nga asa siya nagitan ginagikan ana nga first century lang. Wa ko nabasa ato karon di matauyon ang tubag. Okay, so ang imong pangutana sa first century lang. Okay, so namugna ang Hebreo sa first century. Wala yung pangitaon. Na kay mahatag nga Siya. referensya na bro. Mr. Moderator, Okay. dai kuan ato Mr. Moderator. Sa tawag ani nga wala na ko nadala ang tawag ani nga kuan ang confraternity version nga naagri to nga ang tawag ani isugod pagsulat ang bag-ong kasabutan lakip ng Hebreo. Okay. Isulat niya at 51 to 52 hangtod sa 100 AD. Mo pasabot first century. Pagpili ana kay magtagsata. Okay, next question. Wa ko kabasa pero next Okay. question. Oy, Mr. Moderator, di na katungod ang Next magkuan sa question. Sige, community. next question na. Sige. Pangyat, ayang tubag bro, 1 to 52. 51 to 52. Okay, so mo na ang iyang tubag bro. Sige. Matod pa nimo, imuhara ni nga matod yun. Ang katawan sa Dios Israelita ra. Asa na mabasa nga ang katawan sa Dios taga-Israelita ra. Ni ang tubag sumala sa balaang kasulatan diha sa tawag ani nga maghukom kay sumala sa Biblia kinahanglan ang basahon sabton subot pasabot atong sabton mo nagingon sa maghukom kapitulo 20 bersikulo 2 ang mga pangulo sa ang mga pangulo sa tambanay sa Israel mitambong sa tigom sa katawhan sa Dios buto sa ni sulod o ni tigom sa katawhan sa Dios buto pasabot nga mo ni priba nga ang Israelita mo'y unang katawhan sa Dios sa panahon ni Adto for Christ unya kamong mga Seventh Adventist kadto sa araw ituha 1863 na mo kuan itumaw mauna kay 1863 na mo itumaw mauna nga tawag ani nga wa mo'y labot. Next question. Okay, next question. Karon next question ko. Matod na pud nimo. Mura gini. Magayon. Nga matod pa nimo nga ang adlaw ipapulay wala pa sa Genesis. Asa mabasa? Kaya ako na ako'y mabasa nga pagbugda sa kalibutan na ang adlaw ipapulay. Kung mabasa na ko sa iyong libro nga diin ang Sabado sa Spanish, Biblia akong Mr. pangutana. Moderator, objection, Mr. Moderator. Okay, objection. Naasa among mismong tema, pamatudan, Biblia, referensya, mauna nga akong gipilig referensya kay dinhi ko nagbase sa inyong libro. Kung mabasa na ko sa inyong libro, nga tawag ani nga ang terminong Sabat, kung sa tawag ani nga magkapareho niyang kahulugan Sabado sa Spanish, wa gamita sa panahon sa Genesis kapitulo 2, bersikulo 2 ngadto sa 3. Admitahon ba nimong pildi ka na? Objection, Your Honor. Okay, objection. Kaya nga no,
Ako naman ko niyang gipangita ag partida. Ako'y nangutana siya ha, ako'y mangitag referensya. Bible akong gipangita asa mabasa sa Bible nga wala pa ang adlaw yung papahulay sa pagbuhat sa kalibutan. Okay, moderator's time. So bro, dili mo oras karon mo hatag og Partida. kaning challenge question kay ikaw may interpolate. So, nag-granted mo ang kwan bro. So, imuha karon ang pagtubag. So, kung sa tayo pakutana bro, Ang pakutanan ako naabay nga- mabasa? O, kung nabasa mabasa nga wala sa Biblia Oo. nga sa pagbuhat sa kalibutan wala pa ang adlaw yung papahulay. Kaya ako na mabasa nga naa. Nagkunting ka sa Genesis 1. Oh, Genesis. Okay, sige bro. Naabaw wala bro. Mr. Moderator, ang akong tupag aron pag-pray ba nga wala pagingan lagi papahula ng Genesis tungod kay sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3 ang gingon nito ang Dios may pahulay sa adlaw ikapito. Wa gigingon nga ipapahulay. Kadali lang. So, natubag na o Tubag. kaunta? Okay, Tubag. sige, sige. Walang wa gingan lagi papahulay kay ikapito ginganlan pero atong mismong tagaan o pagtubag sa inyong libro nga di ang atong tima Biblia magreferensya. Sumala sa inyong libro nga naguluhan og Sabbath School lesson issue ngadto nga Enero Hunyo 2021 pahina 263. Gingon rin ang pulong Sabat o Sabado sa Spanish wala gamita sa Genesis kapitulo 2 kapitulo 2 bersikulo 2 ngadto sa 3 kay wa man gamita mauna kay kung miingon ka nga naani ipapahulay dakong sagpa ni sa imong katubangan nga diin wala pa di gamita sa Genesis ang pulong ipapahulay kung sa Spanish Sabado. Next question. Next question. Ang imong giingon diha pulong Sabado. Pero wadyo ko nag-translate ng 70 sa Sabado. Pakutana. Akong pangutana sa imuha. Asa mabasa sa Biblia nga ang adlaw ng papahulay wala pa na sa pagbuhat sa kalibutan. Kung karon kung nakay lain nga adlaw papahulay gibuhat sa lain nga verse nga dili sa Genesis, uy nagbuhat-buhat kag imuha. Pangutana Mr. Pangutana na. Pangutanan ako asa mabasa sa Biblia? Wa jud ko Gitubag na kita ka. Biblia. Gitubag na kita ka. Biblia. Gitubag na kita ka. Sumala sa Biblia aron pagriba nga wa pangandik ipapahulay kay nahanglan ang basahon sabton. Kay kay nga kung mangita kag litra po litra dili na taong malam mo na. Sumala sa Hoseas kapitulo 14 bersikulo 9 kinahanglan nga katong tawo nga usa ka taong matarong nga diin nga kabalo masabot sa balaan kasulatan. Mao na nga ikaw mismo ngita kag litra po litra bot sa mo ni priba ikaw mismo di ka taong matarong. Unya sa pagpriba nga iduman sa pagsabot nga tawag ani nga wa pa wala ka ipapahulay ni anang panahon na tungod kay gingon re ang Dios may pahulay sa adlaw ikapito. Mao na gingan wala niya ginganlag Sabado. Unya kay wa man sa ganlag Sabado, mao na nga tawag ani nga ang Sabado gikan sa Spanish sa tawag aning hupad sa English Sabat. Mao na nga sumala sa iyong libro diha sa panahon sa Genesis wa pa nganna ang ikapito o igpapahulay o Sabat. Nya, so pa kani? Next question. Next Dakong question. sapa ani si mo tubangan. Ang ingon na po di mo karon. Diha jud ko nang sukyat. Ang ingon Si nimo Monitor, ang Ginoo. Sige, pare. Mato nimo ang Ginoo. Wala nagpahulay sa adlaw ikapito. Objection Mr. Oy, Moderator. mo na yung giikon. Objection Mr. Yes, go Moderator. ahead, go ahead. Wa gid koy giingan wala gid koy giingon Mr. Moderator. Atong malikon, atong ibalik i-review. Wa koy giingon nga ang Dios wala pahulay sa adlaw ikapito. Wa gid koy pahulay. Wala gid giingon nga tawag ani nga ang Dios wala koy pahulay sa adlaw ikapito. Wa gid giingon na. Mo na nga ayaw ko butang-butangi. Kay ngano man kay giingon sa Biblia, ayaw pag butang-butang si musika tao. Pag-reconstruct si Juan Juan. Sa mga question. Ang imong ingon nga ang Ginoo diha sa Genesis wala nagpahulay sa adlaw. Wala nagpahulay sa adlaw ikapito. Objection Mr. Moderator. Okay, objection. Wa ko mag-ingon sa ako mismong statement ganiha Mr. Moderator. Kinahanglan magpakita sa ebidensya. Reconstruct. Oh, biskan i-rewind na to. Biskan i-rewind na to ang video. Ako gingon na na. Sige. Next question na lang ko. Muna ay pagbutang-butang kay Matod pa nimo nana po isa kay mo ra gid ni. Matod pa nimo nga para lang sa Israelita ang adlaw yung papahulay. Asa na mabasa kay ako na koy mabasa ang tanang tawo. Ani ang tubag, ang puriba nga para lang sa Hudyo tungod kay giingon sa Deuteronomio kapitulo 5 bersikulo 15 nga mo ni priba nga wa koy labot kay giingon diri pahura asa dire hinumdumi ninyo nga mga ulipon usab kamo dito sa Ehipto ug gipagawas kamo sa Ginoo nga iyong Dios pinaagi sa iyang dakong daog busa gisugo kamo sa Ginoo nga iyong Dios sa pagtamo sa alay pulay kinsa ang gitagaan sa sumusugo kaniadto sa panahon sa Biblia Christ tatong na ulipon sa Ehipto unya sumala sa inyong libro nga gitawag na tog Sabbath School kamo mismong mga Seventh-day Adventist wala maulipon dito sa Ehipto. So bueno nga kay wa mo maulipon sa Ehipto ni kaniadto mo ni priba nga wa mo ilabot common sense. Next question. Bro, kanil lang. Ang nabilin sa tong oras, 1 minute na lang. Sa kapakutanan na lang. Okay, kanina lang.
Ingon pa nimo, ang sinaguga para lang sa Hudiyo, asa mabasa? Niya. Ayaw putla ha? Kung mabasa nako sa standard references, admitahon pa nimong pildi ka. Biblia. Mr. Moderator, kay nasa tong comment si Mr. Moderator, sumala sa Biblia referensya, mo nang di siya kabuot. Kung Biblia mabasa referensya. nako sa referensya, nga ang kanang tawag aning siniguga, usa sa tawag aning kahugpungan o palagtigom sa mga Hudyo, admitahon ba nimong pildi ka? Okay. Bro. Nag-challenge ka? Oh. Question Dawat nimo dili. Kung mabasa diya sa Biblia o referensya. Padayon sa pagtubag bro, wala yung challenge question na hitabo, ako nagkasinabot. Tubaga ang last question bro. Okay. Ang utana kanako. Sikupid yan. Ay di kinama sa atong mismo Biblia referensya di ka kabot sa kuha. Padayon. Mo nang giingon diri Mr. Moderator, ang utana siya nga sa mga Hudyo lang. Ya. Atong basahon ang Phillips Encyclopedia 2018 edition page 719. Synagogue, place of assembly for Jewish worship, education and cultural development. Synagogue serve as a communal centers under the leadership of the rabbi and house of the Ark of the Covenant. Mauna nga ka. ang excuse me, Last question umaman. na, last question na. Mauna nga tawag ani nga ang sinaguga sumala sa Phillips Encyclopedia mao ang kahugpungan o panagtigom sa mga Hudyo ug dili panagtigom sa mga Seventh-day Adventist. Mao ni priba nga wa mo'y labot. Okay, time. Okay, daghang salamat Brother John Lloyd o Brother G. Arlen sa inyong mga mainiton nga mga pagpangutana og tubag. Okay, so muproceed na ta sa atong 7 minutes na rebuttal period. Unang hatag sa rebuttal ang atong igsoon nga si Brother John Lloyd sa usa ka evangelical evangelist sa Seventh-day Adventist. Bro, 7 minutes rebuttal, ready na ka? Okay. Go ahead, bro. Dre mga igsoon, tingon man gud siya mga igsoon nga ang adlaw yung papahulay para lang gyud daw sa taga-Israelita. Karon ang giingon diri sa Marcos 2:27, akong basahon para maklaro. Marcos 2:27. Sa Biblia ang giingon dinhi. O nagkanayon siya, ang Sabado gibuhat tungod sa tao, o dili ang tao tungod sa Sabado. Klaro kayo mga isuod, ako tao ko, so gibuhat ang adlaw kulay para sa ako Karon moingon siya para sa Israelita, unsa man siya dili siya tao, ako tao ko. Dili siya moangkon nga adlaw kulay para siya ha. Nagingon sa Marcos 2:27, usbo ba gyud ako. Ang yundri nga, og nagkanayon siya, ang Sabado gibuhat tungod sa tao, o dili ang tao tungod sa Sabado. Naglibog ko siya. Unsa man siya, tao siya o dili. Kaya ako nagtuman ko sa adlaw pahulay, pati ng General Conference Seventh-day Adventist nagtuman mi sa adlaw pahulay nga Sabado. Kay giingon sa Ginoo diri, nga adlaw pahulay gibuhat sa tanang tao. Nya karon mingon siya nga para lang sa Israelita, para lang sa mga Hudiyo. Napagid siya giingon mga igsoon nga ang sinaguga only for Jewish. Asa mabasa only for Jewish? Walay gilito bito nga only. Siya para lang. Sa English sa para lang only. Pero pagbasa na ko dre, wala may only gilitok dre. Pagkatungtumong din mga igsoon, ang giingon dre sa sinaguga atong i-translate na atong i-definite dre. Kaya ang iyang tumutumo nga para lang. Nya ang definition sa sinaguga, wala nagbase og only. Kaya ang giingon dito, ang sinaguga panagugpong na sa mga tao aron magsimba, nya asa man na mabasa nga simbahan dili para sa tao. Nga naay gipili, nga para lang. So dara. Synagogue. Dara. Definition. Parihar ka yung definition na ni. Ako lang ibalik ang iyang ibasa ganina kay misleading. From Greek synagogue, literally assembly from together and again to lead a Jewish congregation, the house of worship and communal center of a Jewish congregation. Asang only? Kamu na mo husga di maigsuod kung asa ang only. Wa adyo ko nabasa diri nga only. Kung sa may tawag na pag tumutumo, pag dugang-dugang pagkuha-kuha. Asa mabasa unsa ka dakong problema kung magdugang-dugang o magkuha-kuha ta sa balaang pulong o dili sa balaang pulong? Balaang pulong man na kay sinaguga man na atong basahon sa panultihon. Panultihon kapitulo 30 bersikulo 6 kung say giingon. Ayaw po niyang isulti sa Dios kay silutan kaniya o gipailagayod niya ang imong pagkabakakon.
ang sinaguga iyahang giusgaan nga para lang sa mga Hudiyo. Karon wa gyud ko nabasa nga only for Jewish ang synagogue. Pagkadakong pasipala. Karon mga igsoon, moingon pagid siya sa kuha nga moingon pagid siya nga ang adlaw ang ipapahulay wala pa dito sa Genesis. Akong basahon daw. Ha? Diri sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 3 ngadto sa 4 ang gingon diri sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ingon nini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga ana sa langit. Kung sa gingon diri, gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan. Karon mingon siya wala pang adlaw pagpahulay sa Genesis. Karon asa man na niya nagikan nga ang adlaw yung pagpahulay dito sa Juan. Dito pa na sa Juan mabasa. So, kung sa gibuhat niya, ang iyang gibuhat kaning giingon diri sa Deuteronomio. Ang iyang gibuhat kining giingon sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 2 atong basahon iyang gibuhat. Ayaw dungagi o kuhae ang gisugo ko kaninyo. Tumanagayod ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Deuteronomio 4:2. Atong mobalin ta sa Deuteronomio 12 bersikulo 32. Tumanagayod ninyo ang tanan nga gisugo ko kaninyo. Ayaw ninyo kini kuhae o dungagi. Asa pagyo diri sa 11. 11:26 ngadto sa 28. Timani ninyo nga karong adlaw gipapili ko kamo sa panalangin o sa tunglo. Panalanginan kamo kung tumanon ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Dios nga gihatag ko karon kaninyo. Apan tunglohon kamo kung dili ninyo tumanon ang iyang mga sugo ug kung kamo motipas sa dalan nga pagagian niya kaninyo ug inyong simbahon ng laing mga Dios nga wala ninyo simbaha kaniadto. Karon ang sugo sa Ginoo unsa man? Basig wala siya na-inform sa sugo diri sa Ginoo mga igsoon sa napulo ka sugo. Katen kuno ni sa bagay gikuhaan man gud. So ang giingon diri sa napulo ka sugo. Asa man ning adlaw papahulay sa napulo ka sugo? Sa 10 commandments ang napulo ka sugo, ikaupat na. Asa mabasa? Diri sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11. Akong basahon. Mo na ikaupat nga sugo nga gibutang na sa 2 ka papan nga bato. Hinumdumi ang adlaw nga ipapahulay ug ila kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unong kadlaw apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga ipapahulay nga gagahin alang kanako. Ayaw ka mong pagtrabaho ni anang adlaw o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan o ang langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Kung sa gingon, akong ibalik, ayaw ka mong pagtrabaho ni anang adlaw. Sa adlaw ipapahulay, nag-unsa sila. Sweldo nila, dito sila na nagkapi-hapi. Wa sila nang adto, wa sila nagbalaan sa adlaw ipapahulay. Ingon ang Ginoo, magtrabaho ka mong sulod sa unong adlaw. Kay kabalo ang Ginoo nga manarbaho ta. Kabalo siya nanginanglan tag kwarta aron makakaon. Pero nga nung wa gyud nagigahin ang adlaw papahulay, gigamit pa nila alas pag panarbaho. Klaro kayo, ang kaning napulo ka sugo maigsoon, usa ni siya ka moralo. Kaning moralo dili ni siya pwede kwaon, dili ni siya pwede dungagan, dili po ni siya pwede ibanduna. E kaning moralo pamatasan na siya. Karon kung kwaan nimo na, kung tagalo nimo na ang moralo, pamatasan ang itudlo. Ang due process nagbase gani sa Bible. Sa moralo, ang due process ng base sa moralo. Karon dili na nang tuman sa moralo. Asa mabasa? Kadakong importante ning napulo ka sugo maigsoon. Lima kag ayaw pagpatay, ayaw panapaw. No? Ayaw pagsaksig bakak. Nya karon kwaon ninyo ang kwaan ninyo napulo sugo. Salamat. Okay, so daghang salamat bro John Lloyd. Imuhang 7 minutes pa batal. So balik na punta karon sa 7 minutes na cross-examination. Pero Jarlim, ready na ka mga tana? Ready na Mr. Moderator. Okay, kay andam naman ka, kung mutingog ka, mudagan ng mga oras. Una na kong punto sa pangutanan Mr. John Lloyd. No, ingon ka nga ang adlaw ipapahulay dili lang para sa mga Hudyo matod sa imong statement kaniha. Sa first statement mo ganiha, ang ako pangutan sa imong gibase ang Marcos 2:27 nga giingon ang adlaw ipapahulay gibuhat alang sa tao. Ang akong pangutan ay gibuhat man alang sa tao. Pag ingon ni Kristo na gibuhat alang sa tao, na tao na ba ang Seventh Day Adventist ni anang panahon na aron pagpriba nga apil mo nang giingnan ni Kristo? Nana mo anang panahon na wala to pagpili sa duha ka Kristo sa usa lamang katubag. Okay, nakatana lagi sa Mr. Moderator. Okay na ba, cross-examination? Cross-examination man. Ay,
lahi mo guni diri. Unsa man? Ribatan mo guni. Ribata lagi. Pag gumat sa ribata naman ay cross-examination. Wala, ribatan lang ibutang. Adi na ka mo dawat og pangutana? Actually, no. Adi na ka mo dawat og Bo bag. diri mo kuno ni nagut kay gi. Di na ito nang Gistoryahan man nato. Pangutana. Gistoryahan man nato ganina nga 7 minutes gapon ang kwan. Sige. Ano ba? Sabi ko pag human ako ba. Oh, muribata ba po siya? Pangutana na po ako. Pangutana na po kanya. Oh, ito man. Sige pangutana. Okay. Okay, ano na ko pangutana? Kwan bro, balik ka bro kaya akong gi-time pause ang unsa. Okay. Ni ako pangutana, unang bubuhing nako sa akong pangutana. Kay matod nimo sa unang statement nimo akong gisulat nga ang adlaw pulay dili lang para sa mga Hudyo, matod nimo para sa tanan. Imong i-base sa Marcos 2:27 nga ang adlaw ipapahulay o Sabado sigo sa duway rems imong gibasa gibuhat alang sa tao. Ang ako pangutana sa pag-ingon niya na ni Kristo niya tong unang siglo sa pag-ingon niya para sa tao, ang pangutana nataw na ba niya na panahon na ang 70 Adventist aron pagpribang apil mo ana nataw na o naa na mo na lang panahon na o wala tubag lang naa o wala pagpili sa duha ka question sa usa lang makatubag. Kategorikal palihog na wala. Ang 70 Adventist na ana. Oh, okay. Sige Ana. na ana. Ana, 1 ang minute. tubag nako. 1 minute. Na ana kay ngano. Ultimo kana si Adan, usa na ka 70 Adventist. Ha? Dili na siya Katoliko. Ultimo kana si ultimo kini si mga apostoles, usa na ka 70 Adventist. Ultimo si Pedro, usa ka 70 Adventist. Ultimo si Jesus Christ, usa ka 70 Adventist. Karon mangutana ka kung naa na bang 70 Adventist kaniadto? Naa na. Kay kaniadto ang adlaw yung papahulay, Sabado lang. Walay Domingo kay namugda ang pagsimba sa adlaw Domingo 538 AD pa na siya na opisyal nga simbahon. Ewan pa na pagbugna sa pagan nga pagi. Otong sabag. Okay, next Pero question. gimato pa nimo naa na ang 70 Adventist sa panahon sa Marcos 2:27 o sa panahon ni Adan gimato nimo mga Adventista o mga 70 Adventist sila asa mabasa litra por litra sa Biblia nga yan ang panahon na sa unang siglo sa pag-ingon ni Kristo nga ang adlaw ipuhulay gibuhat alas tao na ang 70 Adventist o sa panahon ni Adan ug ni Eva Adventista sila asang sitas. De, kapitulo bersikulo. Si Jesus Christ sa unahon. Sitas ha, kay kung wa kay Oh, mabasa si Jesus Christ dire sa Lucas 4:16. Mr. Moderator. Okay, kanila. Kanila kay mutubag mo siya. Lucas Okay. 4:16. Lucas 4:16 ang iyang ihatag sa mga kuan. Sige. Si Jesus Christ. Og miadto siya sa Nazaret og ang lugsod sa iyang gidaan og sumala sa iyang nabatasan misulod siya sa sinaguga sa adlaw ng Sabado og mitindog siya aron sa pagbasa. Pero Mr. Moderator, ako pangutana mo. Iyang gigamit ang Lucas 4:16. Nga mato pa niya mabasa daw kuno ang 70 Adventist nga naa na niya ng panahon. Magsudon ta. Dawat ka. Okay. Doy. Dawat ka sa 70 Adventist General Conference naa na niyang panahon. Buto sa buot wala pa ning panahon. Ang ako pangutana imong gigamit ang Lucas kapitulo 4 bersikulo 6, ha? 16. Imong gigamit. Ha? Gingon dre. Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, pumasok siya. Gaya ng dati, tumayo siya para basahin na ang scripture. Ang ako pangutana, asa maning nga iputating adlaw para sa mga Diyos o para sa mga 70 Adventist. Pagpili sa duha ka question sa usa lamang katubag. Maki-repeat, wala ko kaklaro sa last na statement niya. Tuturohon ko ha, i-repeat ako. Imong gigamit ang Lucas 4:16. Aron pagpriba kuno ha, nga naa na mo ni anang panahon na. Ang ako pangutana sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 nga diin giangkon nimo nga wa pay 70 Adventist nga way mabasa ang 70 Adventist niya ng panahon na sa panahon ning unang siglo nga naa sa Lucas 4:16 sa pag-ingon diri nga pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, pumasok siya sa sinagoga gaya ng dati. Tumayo siya para basahin ang scriptures. Kining maong teksto nga si Kristo misulod sa sinagoga sa adlaw ipapahulay nga matud pa nimo Sabado sa sumala sa duay rems. Ang ako pangutana, mana nga importanteng adlaw sa mga Hudyo o sa mga 70 Adventist. Pagpili sa duha ka question sa usa lamang katubag. Sa 70 Adventist akong pasabot sa imuha. Okay. Kay walay lain sa 70 Adventist nga simbag sa Sabado. 1 minute, sige pa rin. Di makaog baboy. Gusto mo dito wa kumutar baboy. Ay, ihanap tubag. 70 Adventist imong pangutana sa kuha. Kung nabay 70 Adventist kaniadto.
ko nga naa, gitubag tinga nga naa. Ah. Si Jesus Christ usa sa ka 70 Adventist. Kay nagasimba siya sa Sabado, asa ba siya nagasimba? Lain mo kay Katoliko siya, nga Sabado siya nagasimba. Okay. Moto kong tubag. Next question. Karon, matod pa nimo nga apil importanteng adlaw sa mga Seventh Adventist pag kung mong tawag ang buka sa baba ako nang gilangsang. Ako pangutana, kung mabasa na ko diri sa maong bersikulo sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 6 nga kanang adlaw mao ang adlaw nga importante sa mga Hudyo ug dili sa mga Seventh Adventist. Admitahon ba nimo karon nga bangkarote ka na ning mong tataas kahapon nun? Kung madungog na ko ang pulong nga unli ug lang. Ayaw kuwae. Okay. System dito. Dawaton ba niya ang challenge question o dili? So, awa na mo nagkasinabot bro sa inyo challenge question. Padayon ba? Padayon. Ayon. Padayon. Karon, sunod ako pangutana. Ako na lang basahon. Ako lang basahon ha. Lucas kapitulo 4 bersikulo 16. Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, ang importanteng araw sa mga Diyos. Ang ako pangutana, araw sa mga Diyos o araw sa mga Seventh Adventist? Sumasin mo na dunggang nga akong ibasa. Akong basahon sumala sa Biblia. Okay. Biste bidot kini nga Biblia. Nasa tubag. Nasa Biblia man eh. Sige, padayon. Isaias kapitulo 56. 66, sorry. 66, 22, 23. Minuta. Kay ingon nga mulungtad hangtod sa kangtura ng bagong langit ug bagong yuta. Ang akong himuon, nag-ingon ang Ginoo. Bulungtad usab hangtod sa kangturan ang inyong mga kaliwat. Matag bagong subang sa subang sa bulan ug matag adlawng ipapahulay ang tanang tawo mosimba kanako sa Jerusalem. Karon, sunod na ako pang ilan ba? Sige na pa. Ano ba? 1 minute? 1 minute. Okay, ako pangutana. Kay matod pa nimo apil ang Seventh-day Adventist. Ang ako pangutana, sigon sa imong nadunggan nga akong gibasa sa Lucas 4:16. Nabay nadunggan ako dring para sa mga Seventh-day Adventist o tawag ning pangarala sa mga Dios. Pagpili sa duha ka question sa usa lamang katubag. Sa Lucas 4:16. Asa say mabasa dire? Sa mga Diyos o sa mga Seventh-day Adventist? Pagpili sa duha ka question sa usa lamang katubag. Sa Diyos o sa Lucas. Adventist? Oh, Lucas 4:16. Sa mga Diyos o Diyos. sa mga Diyos o sa mga tao sa 70 Adventist. Kaya akong pasabot man ko, ang adlaw yung pupulay, ang 70 ang adlaw, ang kapitong adlaw gibuhat na alang sa mga tao. Di ta magigisgot og 70 Adventist. Kaya usa na siya kapangalan sa among sikta. So kung moingon ka nga alang ba na sa tanang tao, mutubag ko ana kung alang din sa tanang tao. Muna gingon sa Marcos 2:27. No? Akong basahon. Di pa ba ni klaro ning Marcos 2:27 nga giingon diri? Unya mingon si Jesus, ang adlaw nga ipapahulay gibuhat alang sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlaw ipapahulay. Adlaw ipapahulay alang sa tao. Di pa na klaro. Last question. Last question. Okay, last question. Sunod ako pangutana. Ani lang ako sa pangutana. Diyan ko naman nimo nga para sa mga video. Gigamit nimo ang Isaias kapitulo 50. Gigamit nimo ang Isaias kapitulo 66 bersikulo 22 ngadto sa 23. Ang akong pangutana kay dito sa bagong langit ug bagong yuta mato si mong gibasa ang adlaw ipapulay dito, adlaw ipapulay nga mato pa nimo Sabado. Ang akong pangutana asa may kapadulungan pagabot karon ang Seventh-day Adventist sa impyerno o sa bagong langit ug bagong yuta? Pagpili sa duha ka question sa usa lamang katubag. Kategorikal. Tubagong tika nga sa langit. Alangan di ko bumingong sa impierno may. Kung mabasa na ko sa inyong libro, Last question. kung mabasa na ko sa inyong libro ang kapadulungan sa Seventh-day Adventist nga imong gipasakupan Objection, Your impyerno, Honor. admitahon ba nimong bangkarote na ka? Objection. Nanghukom naman gud sagod mo na sa Ginoo. Balangit ba may o dili? Na o libro ninyo. Ginoo ra pwede mo hukom sa tao. Hindi mo objection. We are in the justification salvation. Wala ta di ta pwede mo hukom og tao kay nata sa pagpakamatarong. Dili ka Ginoo nga muhusga nga malangit ba may o may perno. Dili. Wala yung panghusga diri ha kay debate ni. Oh, mugani no. Ang iyahang di basihan dawaton ba nimo? Butang gibis Base sa inyong libro. Dawaton ba nimo? Basaha og ako ang basahon ng TikTok kung ayaw putla. Okay, dawaton ba nimo? Dawaton ba nimo? Ang challenge question kay libro man ninyo ang basahon. Hindi mo pang-unsay mo challenge question bro? Kung mabasa na ko kay mato pa nimo ang kapadulungan pagabot sa pagpanahon ang Seventh-day Adventist mato pa nimo ang kapadulungan bagong langit ug bagong yuta. Kung mabasa na ko sa Biblia sa iyong libro sa kining Dallas David kung mabasa na ko dire nga Seventh-day Adventist iga pa kaubos ko yun ngadto sa impierno.
Buhatan nimo. Ako ayaw putla. Basa pero ayaw putla. Ayaw tanawa ko baba. Kadali lang dawatan ba nimo dili? Ang challenge. Tuwaton na mo dili. Maduwaton ako. Oh, sige. Pero nako ito bag sige. Dili lang. Oh, lagi. Once mabasa niya bro, ang iyang challenge question, pili Yes. ka. Dawaton ako ang iyang basa ha. Dubliha pa kalam na pabalik-balik ka. Sige. Okay. Ano nagklarohan ako unsa imong basahon bro? The last day event sinulat ni Ellen Goldwhite. Nga ang imong basahon, Nga basahon ako diri nga ang 70 Adventist iga pa kaubos o yudyuron ngadto sa impierno. bulpin. Sige. Usa ka text, 54. Dali lang ha. Gusto mo ni? Dili kay A challenge to? Oh, challenge usa Ana gali kay dawaton man nimo. Abi ko tubag niya kategorikal. Ikaw may gipangutana ron. Adili ko modawas yung challenge. Ang inyong gitawag na basahon niya. Wala mo muna ingon og challenge. Wala ko kadungog ka nag-ingon mga challenge ni challenge question. Dili na lagi ko sige kung dawaton ba nimo ang challenge. Ang iyang ang ingon niya nga mabasa ba niya? Oh, dili. Pero wala ko ning dawat nga Klaro challenge gali si question. Muha. Ay mo kay imperno no. Dili ba ako galing di klaro si Muha, wa man ka naminaw. Ipabasa lang siya ha. Dili challenge question di kay cross examination. Adili ko modawat sa Okay, challenge. next question bro. Mahimo kay Next question bro. Paminaw ka na dili ka mapagkarutin. Sige. Dawat ra man day kag wa ka paminaw. Sunod ako Challenge pangutana question. ha. Oh. Sunod ako pangutana pag ingon aning inyong libro The Last Day Event sinulat ni Ellen Last Goldwhite. question na. Sige. Ingon sa pahina 54 og ikaw Kapernaum mga Adventista wag ingon uban mga general term mga Adventista kinsay dunay dako nga kahayag nga gibayaw ngadto sa langit sa punto sa pribilehiyo iga pakaubos o yudyuron ngadto sa impierno. Ang pangutana nasayop ni ang inyong propeta nga si Ellen G. White o nagsultig bukbot. Asang 70 Adventist ato. No, Adventista gani. 70 Adventist ato nga kato nga paragraph. Objection na. Objection ni kay kato nga paragraph wala man nabasa ito nga 70 Adventist inudyod sa kalayo dito inudnod. Okay. So Libro na sa 70 Adventist pero wala na nag-ingon nga 70 Adventist ito nga paragraph. Amang sentence ato. Objection lang. Ito man do. Objection lang. Iklaro niya ang pangutana niya ako tubagon mao di ay. Sige. Mao di ay. Ingon diri Adventista kisah ni Adventista ni. Cross examination. Kay pangutana ni mo to. Katungdanan nimo mutubag Kasi ron. pangutana ni mo. Ako pangutana ha, utroon ko. Sige. Sumala Bato. sa inyo ang libro nga naguluhan kini og The Last Day Events or mga hitabo sa katapusang panahon sinulat ni Ellen Goldwhite pahina 54 og ikaw Kapernaum mga dili uban ha mga kabutang mga Adventista kinsay dunay dako nga kahayag nga gibayaw ngadto sa langit sa punto sa pribilehiyo iga pakaubos o yudyuron ngadto sa impierno ni aman sa inyong libro nga ang 70 Adventist o mga Adventista may dako nga kahayag kunya pagabot sa panahon sumala ning libro yudyuron ngadto sa impierno. Pangutana ang inyong founder nga si Ellen G. White nagsultig tinuod o nagsultig botbot nga ang Mao 70 di Adventist ay. yudyuron ngadto sa impierno. Tubag. Nagsultik tinood o wala. Nagsultik tinuod ako usbo nagbasa. Usbo na ko basa kay wala nimo gitaro magbasa. Tubagasa bro. Tubagasa. Okay na. Ito to yung kwan. Di okay na siya Mr. Moderator. Okay, so- Di basa nimo wala nimo gitarong. Ang Okay na siya, pagsabot okay mo na. akong pasabton kay amuan ang libro ako mo pasabot. Cross lang. Tubag lang. Tubag Ako lang. katungod nga mo basa ana. Dili, dato Kay sa amuan ang debate libro. ni, debate ni. Pares man ni kanina moderator. Debate lagi ni. Tubagsa lagi kina kay 1 minute. Tubag ko nga ganina nga. Sa to klaro usbag di ba wala ka kasabot sa milingon. Usbag basa. Tubagsa. Tinuod ba to? Usbag basa nang utana si Ellen G. White. Nangutana siya sa mga tao. Wala siya Tubagasa bro. Tubag ang nakay 1 minute to explain. 1 minute. Sige. 1 minute. Sige. Di naingon ka. Sorry, moderator. Di naingon mo ka ganina good. Ang itong ingon dito sa sulat, nangutana si Mrs. Ellen G. White. So kung pwede naman akong basahon, kung magpahangyo ka, akong basahon og usab kay para ma-deliver og tarong. Akong basahon og tarong. Ano, Mr. Moderator. Oh. Wala amang wala tubag pa ko. Ang Wala moderator amang mo ito sa. Moderator's time. Natanduha. Dili mo na challenge question, no? Pangutana mo na, dili ko mabasa ana para fair. Challenge question man na. Ang imuha lang ba? Tubagal lang o. Oh. Tubag Explain lang. Okay? So, dili ta time karon na magbinasahay. Oh. Tubag lang ka. Sige, padayon. Ning oyon ko siyang gibasa kay wala jud giingon dito nga ang 70 Adventist inudnod ining abot sa panahon. Nangutana siya sa mga tao ato, kakaro ato nangutana. Pwede nga tingala ko nga. So mani, mo tong tubag Mr. Moderator. Okay, so daghang salamat. So, brother JR Lim, nakakay 7 minutes sa rebuttal, negative rebuttal. Ikaw na po ang muhatag og rebuttal karon. Sa taon siya na po ang muhatag og pangutana. So, nakakay 7 minutes bro sa rebuttal. Kung mutingog ka mo, sugod mo oras. Okay. Mga higalag igsuon, kamantayan ninyo.
ang akong kaatbang Adventista na ni-admitar na ganina o karon nga ang mga Seventh-day Adventist ang kapadulngan impyerno. Mao na nga mga higalag igsuon. Gigamit niya ang Isayas di mani butang-butang lisod kay na magbutang-butang. Mao na giingon sa napulo ka sugo, ayaw pagbutang-butang sa imong isigataw. Nya nagbutang-butang din nga naa man ni sa inyong libro. Problema niyo ni nganong inyong gipatik sa inyong libro nga ang Seventh-day Adventist o Adventista yuron sa impyerno. Unya, gigamit niya ang Isayas kapitulo 66 bersikulo 22 ngadto sa 23 nga sa bag-ong langit o bag-ong yuta ang adlaw ipuulay nito sa Sabado matod niya. Unya, ang pangutan ko siya asa may kapadulngan sa Seventh-day Adventist sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga matod mo ng adlaw ipuulay nito sa Sabado o sa tawag aning impyerno ingon siya bag-ong langit daw kuno tan-aw na tong bag-ong langit ba. Mga higalag igsuon. The last day events or tawag aning mga hitabo sa katapusang panahon, sinulat mismo ni Ellen Goldwyn sa pahina 54 ug ikaw Kapernaum, mga dili uban ha, mga Adventista. Kinsay dako nga kahayag nga gibayaw ngadto sa langit sa punto sa pribilehiyo, iga pa kaubos o yudyuron ngadto sa impyerno. Butang-butang. Ha? Naani sa inyong libro nga Adventista yudyuron sa impyerno. Unya, karon kay yudyuron mo sa impyerno, sumala sa inyong libro nga di pinaagi sa butang-butang. Na may ebidensya inyong libro mismo unya. Dito sa impyerno tan-aw na turong kanang kuan kay dito mo nimo sa impyerno padalong unsa ang iyong adlaw ipapahulay dito tan-aw na to eh. The last day events or mga hitabo sa katapusang panahon, sinulat ni Ellen G. White sa pahina 214 giingon dinhi. Iyang gipainom ang tanang kanasuran sa bino sa iyahang mahugawng kaulag. Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6 hangtod 8. Giunsa niini pagkahitabo, pinaagi sa pagpugos sa katawhan sa pagdawat sa mini nga Sabado. Unya katong nagbantay niini mo'y nakadawat sa mini nga Sabado. Unya kisa may nagtamod sa adlong Sabado. Sumala sa tawag aning iyang tima nga iyang ipamatud-an. Ang Roman Catholic o ang Seventh-day Adventist sila mismo. Subot pasabot kay impyerno inyong kapadulungan, unya ang adlaw ipapuwalay ninyo mini nga Sabado. Ha? Mini nga Sabado. Kay mini nga Sabado, puot pasabot. Hastang tawag ani nga niya, sumala anang tawag aning inyong libro. Di na butang-butang. Naa sa inyong libro, basahe po dagi. Basaha po ng inyong libro kay kami nagbasa mi sa inyong libro, tingala mi nga nakakaplag mi diya nganong nakakaplag mi diya nga ang Seventh-day Adventist yuron sa impyerno usapon. Nakakaplag ko sa media nga tawag ani nga minit na Sabado ang diskutan niya. Unya wala nang kapuna sumala sa inyong tima mo ang Seventh-day Adventist. Unya kay sila mismo nagtamod man sa adlaw ipapahulay sa mga Hudyo. Unya tanaw na toron kung dili man yung mga tinumno ni mga tawhana. Dili butang-butang. Ebidensya mismo. Ang dakong away or the great controversy sinulat mismo ni Ellen G. White sa pahina. Gingon diri, ni butang-butang. Saan ang ginato ni? So nang butang-butang ta. Gingon diri mga higala igsuon. Pahina 38. Samtang ang igpapahulay sa Biblia giila nga kabilin sa tinuhang Hudyo ug ang nagbantay niini giila nga mga tinunglo. Sumala sa inyong libro, The Great Controversy, di butang-butang na sa inyong libro, nga diin ang adlaw ipapuhulay, usa sa tawag aning kabilin sa Hudyohanong relihiyon, ug ang nagbantay niini, mga tinunglo. Unya, kinsay nagbantay sa adlaw Sabado, sumala siyang tima nga mong ipapahulay. Ang Seventh-day Adventist, impas mo, tinunglo, gre mo day. Inyong libro nagtukan. So mo nang hawa, ano diya, mo na para daw ang hindi nang mahimong tinunglo. Unya, gigamit niya ang Marcos 2:27. Sa prapopribang apis sila, wala pa may Seventh-day Adventist din panahon na. Brad, sa pag-claim ni mga wala pa mo ni panahon na. Unya kanus araw man mitong ha. Atong balikon. Atong balikon. Niya, mga higalag ituon. Phillips Encyclopedia 2008 edition page 673. Gingon dre, Seventh-day Adventist. The sect was formally organized in the USA in 1863. Kanus araw mo natukod? Kanus araw mo tumaw sa Amerika? Kanus araw mo natukod? Kanus araw mo na-organize? 1863. Kaysa sa pag-ingon ni Kristo na unang siglo pa. Sumaw na, nga lisod kayo nga mo claim-claim nga way saktong evidences. Claim-claim, siyempre, ang pag-claim, sayo ang pag-claim. Ha? Sayo ang pag-claim. Pero ang pagpamatuod mo ilisod, muna ang kapatong natisod. Sa pagkitag dokumento, mismo mga higalag. Unya, sa Marcos 2:27, kinsa may
tao nga sa panahon niya ng panahon na kisa ing sutyan, mga iskribag parisiyo na nagbantay gihapon Sabado. Mao na giingon nga gibuhat alang sa tao. Walay giingon diha kung imo masahon sa Greek. Walay giingon nga panta anthropos ang nakabutang anthropos. Unya ang kanang anthropos bot pasabot tao. Ha? Tao. Unya, yan ang panahon na nadali mo. Samot ng Pinoy wa pa. Ha? Samot ng Pinoy wa pa. Mauna nga kung gusto ka makaog Pinoy nga balot, ni araw nahan makakaon lang ka, makakaon ka isa ka buok diha. Para tawag ka ni makakaon kag Pinoy, miskang tuod nga ikaw Pinoy wa pa ka kaniadto, pagkaon lang pa ni, ingon ka nga, salamat nakakaang tuog Pinoy, nga damgo ko nga naan ako, damgo ra pro di tinuod. Mo na mga galag isuon. No? Mo na mga galag isuon, wala pa kanina ning panahon na. No? Limlim sila, appeal sila, no? Unya kay wala pa man sila 1863 na sila mituha. Unya sumala sa ilang libro nga ang adlong ipapuli usa sa tawag ani kabilin sa tinuhuang Hudyo. Ug ang nanagbantay ani mga tinunglo. Unya kinsa man aga nagbantay, sumala siyang tima. Kinsa? Romano Katoliko ba o ang Seventh-day Adventist? Tan-aw na to unsay tima be. Atong kanong Mr. Moderator usa gi tima? Aw na to. Tima pamatud-an sa Seventh-day Adventist General Conference nga ang Seventh-day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlong ipapahulay nga mao ang Sabado. Kinsa nagbantay sa adlong Sabado? O ipapahulay? Way lain ang Seventh-day Adventist General Conference. Biskang tuod wala sa Biblia, biskang tuod wala sa referensya, pero ilang libro klaro nga ang nagtamod sa adlong ipapahulay nga kabilin sa mga Hudyo, sumala sa libro, ang nagbantay nini mga tinunglo. So impas na nito. Tiluya, impas. Numero 1 impas. Muna mga higalag isuon. Unya iyang gigamit ang natate panultihon kapitulo 30 bersikulo 6. Time. Okay, so nalapod tayo another 7 minutes cross-examination pagkabuhaton ni Bro John Lloyd dito ka sa atong negative karong hapon na. So Bro John Lloyd, ready na bro? Okay, so kung mo tingog ka, mudagan ang imong oras. Ang una na kung pangutana si Muha, Modritso po. Nung ingon ka ang mini nga Sabado nga mong gisimba sa Seventh-day Adventist. Sa Seventh-day Adventist. Asa mabasa nga mini ang Sabado nga mong mabasa, among ginasimba. Niya, kung mabasa na ko sa inyong libro nga kanang tawag ani Sabado nga nakatima nga pamatun-an nimo nga ang Seventh-day Adventist General Conference apil sa pagbantay sa adlong Sabado, ug mabasa na ko nga kana sumala sa inyong libro mini. Unsa man? Saman. Unsa imong tubag? Kung mabasa na ko at bitahon ba nimong bangkarutin ka na? Ayaw ko pong tanak, kaya ako'y nag-cross-examine Dili, ni Muha. Mr. Marito, challenge question. So bro, Naran niya dawaton ni dili. Upo ko nung magpangutana. Padayon sa tubag bro, dili niya dawaton bro. May pagsugod ang pangutana mo. Okay, 1 minute. Challenge 1 din minute ka. bro, 1 minute. Sige. Kali, challenge din ka kung Mauni Sige, mga sige, galaxy. 1 minute. Sige. Patay mahimo. Muya. challenge question niya. Sige, isa. Tubag pa siya. Padayon. Ani ang tubag? Asa mabasa? Sa tima, klaro, nga kuno nga ang Seventh-day Adventist nagbantay sa adlong Sabado, unya sumala sa inyong libro kanang sabuduha mini. Ania. Atong basahon mga higalag isuon. Pahina 214. Iyang gipainom ang tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawang kaulag. Pinadiyag kapitulo 14 bersikulo 6 hangtod 8. Giunsa nini pagkahitabo, pinaagi sa pagpugos sa katawhan sa pagdawat sa mini nga Sabado. Unya kanang mini nga Sabado kinsay nagtamod kuno? Seventh-day Adventist sumaw nang inyong gitamod mini nga Sabado. Dili butang-butang pinaagi sa ligong ebidensya ang inyong libro na pamaturan na sulod pangutana. Next question. Sumala ni mo mini nga Sabado mong ginasimba. Asa mabasa diri sa inyong katekismo nga mong gisimba diri nga adlaw Sabado mini. Mr. Moderator, objection Mr. Moderator. Okay, objection. Objection Mr. Moderator. Wa ko magamit og CFC. Katikisim for Filipino Catholic, excuse me. Wa ko magamit. Ang akong gigamit the last day events. Labay to. Oh, the last day events. Sunda ko dinhi. Mo na nga nagpaabot ko nga sundon ko nimo. Kung sa napanay ka, kung sa napanay, hindi ko tapas. Bro, naboy rules nga bawal mo gamit o libro sa Katoliko kung mamayag. No? So, di ba? Na inyong rules dire, bawal mo gamit o kagalingong libro. O kagalingong libro. So kana siya i-grant ako iya ang objection okay, wala mo gid gamit ana. Lagi pangutana nimo ron siya ana, wa mo siya na maayag ana. Dili na to kalimtan nga affirmative ka ha. So dapat ang pangutanan nimo subay sa imong tema. Okay, subay sa imong tema nga affirmatibo nga tema. Wala ko kadungog or wala ko kita nga gamit siya ana. So
Next question, bro. Next question. Sige kag pamatuod. Sige kag pamatuod nga gipamatudan sa mong libro nga adlaw papahulay na mo minute. Karon asa mo kumutuo? Diya sa libro na mo o di sa inyong libro? Papili lang, kategorikal. Ani ang akong tubag, ang akong gibasa dili kana, ug ang akong tuhuan nga giin inyong sultis nood nga ang inyong gitamod nga adlaw mini nga Sabado unya sa tima, klaro kay sa tima nga ang nagtamod kuno sa adlaw Sabado way lain ang Seventh-day Adventist General Conference. Kung matod sa iyong libro, akong gituhuan ni kay ngano man kay mo ni makalapdos nimo, mo ni makadakop sagpa nimo, mao na nga tawag kani nga inyong gibatayan sumala sa iyong libro, dili inaagi sa butang-butang ang inyong gitamod mini. Unya, sumpa pa kani. Next question. Mas nabo kung Challenge sa inyong question ni. founder. Okay, challenge question. Challenge question. Pabasaha ko ana kung walay gibutang diha nga adlaw ipapahulay nga mong gisimba mini. Bro, dili na challenge question, bro. Sugo na, sugo. Pag-create og challenge question nimo Mo gani, ani? dili ka maingon nga Oh. pabasaha ko. Sugo man na. O admitar. Magbuhat og question nga mo challenge siya nga mo dawat na siya. Nga ang challenge question na condition nga conditional question ba? Ana. Sige. Mo angkon ka. Ini. Mo angkon ka nga dili mo katawhan sa Dios kay nagsupak-supak mo sa sugo sa Ginoo kung walay mabasa diha nga adlaw ipapahulay mini ang among adlaw ipapahulay. Mr. Moderator, Okay. objection, Mr. Dawa Moderator. to mo dili. Di ko niya butan, Mr. Moderator. Kung mabasa na ko sa iyong libro, nga kanang sumala sa tima, pamatuda nga SDGC kuno, nga apil sa pagbantay sa adlaw Sabado, nga maong papahulay, nga diin, nga ang nagtamod sa adlaw Sabado, kung atong itakdo sa iyong libro, kung mabasa na ko sa iyong libro nga kanang adlaw, mini, pildi na ka. Wala mo nagkasinabot sa inyo ang challenge. Kana, Mr. Moderator. Usman ako. Sige, sige. Ko na si Sige. mo angkon ba ka nga dili mo katawan sa Ginoo kay nag-usab-usab mo sa sugo sa Ginoo kung walay mabasa diha nga ang adlaw ipapahulay sa Seventh-day Adventist mini. Bro, dili na challenge question ha, pangutana na. Pangutana na. Kung wala ko'y mabasa, Tubaga palihog. kung wala